Samdan ang 7 ka pasahero human mibusikad ang usa ka bus sa public terminal sa Isulan, Sultan Kudarat. Ani ang report. Sumala sa kapulisan, 16 ka mga pasahero ang sakay sa double-deck Husky bus unit nga adunay body number 7388 nga gikan matud pa sa Cotabato City. Mihapit na unta kini sa Isulan Integrated Public Terminal sa Barangay Calawag 2 aron mo pick up ug mag-drop og pasahero ug paadto na unta sa General Santos City. Dihang kalit nga mibusikad ang ubos nga bahin sa maong bus unit. Dayong girespondihan sa otoridad ang hitabo. Matod sa Sultan Kudarat Police Provincial Office, alas 12:20 kaganihang udto nahitabo ang pagbusikad kung diin samdan ang 7 ka pasahero nga gilangkuban sa 3 ka menor de edad nga sila si John Raskin de la Cruz, 15 anyos, Jeffrey de la Cruz, 14 anyos, Javerin Batican, 13 anyos, samdan sab sila Edgar Cochoco, 56 anyos, Ramsia Ibad Alilaya, 60 anyos, Nor Fatima Makaantaw, 25 anyos ug Analia Bagundang, 57 anyos, kinsa dayong gidala sa balay Tambalanan. Gilayon nga gikondena sa kapulisan ng hitabo. Giawhag nila ang publiko nga magbantay kanunay ug i-report ang mga kadudahang aktibidad ug mga unattended nga gamit. Padayon sab ang ilang investigasyon sa otoridad sa hitabo ug kung kinsa ang responsable sa maong pagbusikad. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.